Happy New Year! Kumusta ka mo? Buhi pa kami, Pader. Salamat sa Diyos. Buhi pa kita. Nabtan pa kita tuig 2026. Ang uban ang amate na taon. Pero saan taman? Ipahulay na. Ipapahulay na sa Ginoo. Kaya gikapoy na siguro silang kinabuhi. Gikapoy na mo? Kapoy na? Wala pa, Pader. So, padayon kita sa ato panikay-sikay, kay mintas na nikay-sikay kita, dili patapapahulayon sa Ginoo. Amen. Sa atong unang pagbasa, ipinumduman kita, kadaghanan diri mag-inikanan man. Ang nagmahal sa Dios, nagmahal sa iyang ginikanan. Mao gani nasa upat ka sugo sa Dios, tahura ang inyong amahan o inahan. Ayaw gayud panunguhan ninyo iyong ginikanan. Kung magkaango-ango na, nagkanak na ng tai, sige nag-ihi di sa sala. Ayaw gayud pasipati mga igsuon. Kay makagaba ang taon. Respeto. Lumawad ang kita gugma, respeto, ayaw gayud wada. Kaya di ta mahiabot ng kalibutan kung wala ang atong ginikanan. Ang uban kay panunguhon man ila kuan sa tiguwagan nagkalat naman sa hugaw din hindi kadugay wa pa din matay. Ayaw ang tao no. Kay tungod nila abutan ng muksutan ng kalibutan. Amen. Ug sa atong ebanghelyo mga igsuon, nganong sulti man sila, di ba anak kini ni Jose? Si Jesus ba? But pasabot na kadtong mga matahom, daig sila sa mga matahom na polong. Katugingon ni Kristo nagidihugan ako sa Espiritu Santo. Aron pagsangyaw sa mga balita ngadto sa mga kabos. Base mo tana mo na ang mga dato day Pader waya maapil. Kabos sa espiritu. Kadang kabos sa espiritu kadto pobre sa pagtuo. Kabos na tubidihag, pagpalayas sa nga binihag kay kadaghanan mga na may daghan na preso na wala nila buhata, na frame up. Ito na nga preso sila yung tao na way sala. Hangtod taro na maghihapon na mga igsoon. Labi na ang kalaban kong adunahan. Ikaw kayod ang sadan, kay kabus man kaw. So dapig ang atong Ginoo sa mga kabus, o siyempre sa mga nagtuog, nagdawat si Jesus sa iyang kinabuhi, siyempre dapigan po sa atong Ginoo. Kaya lang, ang mga kwartahan, kanang mga ilunaryo ba, dili naman na mahinumdum sa ato Ginoo, kaya na naman silang tanan. Mahinumdum lang sa Ginoo kung hapit na mamatay. No? Usay gani, dili mahinumdum na. Huna-huna gihapon, ilang negosyo gihapon, nagtinga na, ang ako negosyo, ayaw niyo pasagdi, ati mananin. Imbis kay Ginoo, ang hinumduman, ang negosyo naman noon. Ang kayamanan, amo nagkaaway sa atong gugma sa Dios ang kayamanan, ang bahandi ning kalibutan. Magtinga na ang yuna-una ang iya pa asawa, iya mga anak. Iya asawa nagwapa, kung mamatay siya, base na ay napudlain. Ayaw na mga igsoon. Focus your attention to the Lord. Ayaw na pa kunaw ng mga kalibutanon. Kaya nagtinga ka na, you're dying. Himalatyon ka na. Ginoo na ang naa sa ato isipan o pagbati. Mauna kadto mga kumba naman ugaling ang nagtinga, mag-lead ang asawa pag-ampo. Sunod ka na ko, mag-ampo kita para mubiya ka rin kalibutan na malinawon. Mura jud na nga igsuon na mubiya taning kalibutan na malinawon.
Ayun ang paghuna-huna. Huna-huna ng mga pasaylo sa Dios. Kay nagtuo man kita sa Dios. Mo na ato ini kamatayon ra ba kay moabot na wa nato parandunga. Kanindot pa sa ato lakaw na tumba kita kay nasapid sa bato na bagok patay. Kanindot tanang nagsimba pa man to. Patay naman natumba diha kay kuan sa semento. Nagmisa pa man si Father, patay na diay. Napatay na si Father kay nabangga ng motor. Tanawag na buhi. Nagmisa pa ang pare, tapos si Bawaan, patay na. Nadigsa sa motor. Natumba. Nabagok ang ulo, patay. Ang kinabuhi, mga igsoon, okay kung magkasakit kita, magkasakit hangtod na mamatay kaya nakaanda man kita na. Nakatawag pa man og pari para magsantala na. Pagpasantala na gayud ka mo, mga igsoon. No? Kay para ato maangkon ang kalwasan nga daladalan Jesus diha sa iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Manindog kita palihog. Sa tumang pagsarig mo kita ngadto samahan kan sang anak si Jesus